Daghan na mughalin, sir? Pwede ba pwede magligya? Oh, dili pa pwede magbaligya. Kano sa nagsud og display? Hapon na gabi ra. Gabi eh. Hangtod ni sa Diya siguro. ang unjang hapon? Pwede na mabagaligya. Daghang kaayo og kuan sa Danau no. Produkto. Alang tilapia guys. Wa joy paglungan nilang tilapia guys. Daan pa pagsugod sa Valencia dinaan ni daan nilang tilapia. Hello guys, good morning. Pagkakaroon guys ni ata diri sa simbahan guys, kilid sa simbahan. Niya din niya gihimo ang Valencia agriculture. Mo ni guys, mo ni kuan sa ilahang arko Valencia. Ano na ito makita guys ang ilang magkalain-laing mga produkto guys sa 35 ka barangay Tibuok, Valencia. Ang butaw naka-complain ba ning uban ani guys kay matod pa gabi pa kun sila ng display. Ang kasagaran ani murag karon yung adlaw jud ni. Mo jud ni full pagbutang sa mga produkto. Ako lagi guys sayo ko ni ani dinhi kadi ko muangay ang daghang tawo kadita kaayo ka builo pag video. So matod pa nila gabi man kuno sila gasugod og pamutang sa ilang mga paninda. So niatas buntag sayo ani guys. Atong subayon. Minus ginog tao guys kay mao nagingon ko sa unahan di ko gusto daghang pong tao. Kaya po'y usa tigpangutana po og asa ning kan maniko. Ako pa'y pangutanon guys, mapay pag-abot na ako. Mo ni na aktuhan ako guys, tay-tay. Mo ni gipos gabi guys. Mo nang naintriga ko nga nagsugod na jud ay o pang-display. Mo nang akong gi-anhian ng repita ron. Daghan po kayong mga tindas tay-tay guys atong makita. Mugani guys, anang baya gani sila nako ani. Padayon ko sunahan ani guys. Akong gipangita ang boot sa kan maniko. Papalagi ta kaanhi guys, inyo mo siya po ni mga tao pangutanag asa ning kan maniko. Daghan nami. Mo nang sige lamang kog libot-libot ani guys. Ya po usa gahinuktok guys oh. Ani timbaya po siya guys. Kasagaran gibukutan man ni tingali kay karong buntag pa ipabukad ning ilang mga display. Kay ilang man ko ning bajiha oh. si ma'am retirees. Padayon ta sa unahan guys, atong pangitaan dyan nato ang barangay ug asa dapit ni ug angayan ba dyan ilang display. Kasagaran produkto guys kay agri man lagi kanang abot jud sa uma. Saging, butong, kamuti, saging, butong o uban pa. Mga prutas. Pero lagi nang hakot pa ning uban ani. Kasagaran gani bantay ani guys mga barangay official man kundi tanod. Karon na ng buntag mga kagawad o mga BHW na pod ani puli-puli man sila bantay ani guys. Kanduaw. Wow, saging nila guys murag 5 ka dupa. Ato makita guys. Ani ara ka jud ang kanmaniko ara pong dakuan ang ilahang tarpulin oy tarpulinan mugod nila.
Di mo maklaro guys. Na. Gamay ra kaayo. Unja wa para ba joy tao ani guys, wa pay display. Nahina unta ako aning mo video sa ilang mga tinda, wa man de pay mga tinda ani. Ino nang kanduaw oriental ni ana. Sa to pa ang kanduaw ug ang kanmaniko guys gausa man tini. Galain di ay. Sunod, magsaysay. Daghang pagtanom sa magsaysay. Mga saging. Ubay-ubay yung mga produkto sa bukid guys. Ani yung magtapok ani. Bibuon dyan ani guys, pinalitay kung hapon na kaya naka-judge naman. Na may hukom kung kinsay ang makadaog. Mga na nga. Ini karon pugong jud dito sa ni magbaligya guys. Katong dali ra kay madaot wa nila display karon nang adlaw jud kuno i-display. Kasagaran ng saging mataod-taoran magud ni guys. Saging lagi arang busuka. Gasay-sayat ko ani guys or say balanghoy. Sa dumago guys, ang paborito nako kanang yung balanghoy. Kanang Bingala matupas Mindanao. Ang gipangita ani guys, wa man ko kakita pag balanghoy. Aw diha to nalabyan na dagko po kaadto mura magpaa. Mura wa po ko moangay adto guys kay basig daani na sa ilalom adto. Mo nang nangita ko og balanghoy ning unahan. Pero ang nakaparat po guys kung doon na kayo maibgan di lagi pa ipada kay unja pa kunong hapon. Unsaon naman mubalik dai ko ani no. Uy, daghan na sa saging. Ambot kung saan nga abot. Di ba maklaro guys? Hala, di man maklaro. Wa man na makuan sa ibabaw jud og unsay kuan ani ana. Ha, wa man butong ato. Daghan pug hapon ilang saging guys. Atong makita. Terus kalamig yung sa butong. Daghang baligya guys, watay kwarta. Doon nangka. Doon na po yung ubi nila guys. Tausion ni. Mao ni ang bot sa tausion kay naman ko kaila ani mo ni tausion pod. Ubay-ubay po ng ila guys. Ani ata sa boot Danau. Basta isda guys, Danau jud na. Mo jud na timaylan ako guys, ug na isda Danau jud na. Kay dili pa lahi ang Danau sa tilapia ni guys. Atong makita. O gari taning gabantay guys. Kagawad man tingali ni. Atong dipangutan-on guys. Daghan na mughalin sir? Pwede ba pwede magligya? Dili pa de pwede magbaligya. Kano sa nagsuod og display? Hapon na gabi ra. Gabi. Hangtod ni sa Unja siguro. ang unjang hapon? Pwede na mabagaligya. Daghang kaayo og kuan sa Danau no. Produkto. Alang tilapia guys. Wa joy paglungan nilang tilapia guys. Daan pa pagsugod sa Valencia dinaan ni daan nilang tilapia. Sila po sa una guys, the best po sila sa bukod sa una. Di lagi mauwahi ang Danau, di ma-first, second, ma-third. Mo jud na ang obserbasyon guys.
Tagpila po kilo balanghoy, ma'am? 25. Pwede lagi baligyan na karon? Di pa. May lalagi unjag makabalik ko eh. Uy, dagko silang saging, guys. Abunda og produkto sa La Victoria, guys, oh. Ato makita, guys. Ani ako aning ilalom sa puno kahoy, guys. Nisilong ko kay murag giinita naman ko. Asang gipakita akong dagway ninyo, guys, kay basig malimot naman niya mo sa akong panagway. Pero murag samo man di ay. Sige laman, karyo ra pud ni. Mubalag na sa tong agi ani, guys. Diretso na ko ani uli kay magbakler ko pa dong dito. Ani balik ta sa tong agi, guys, kay doon na tayo but nga wa nato makita, guys, ko pa to display karon ga display na atong balikan og kanang silip, guys, ani nara sila sa entrance atong tan-awon, guys. Usa ni nga boot, ma'am? Pupor, ma'am? Hindi, pupok. Kaya na ko gibutang ra sa original jud di ay, oh. Asa? Kaning sagi nga original, oh, jud putla kain ko gi suksok ra wa. Ha? Lindog. Ah, Lindog ni Jack. ma kan sibaw. Puhon. Wala, dagang. Wala rin iba.